Sa camera, sa mic, sa screen nga nagdanag. Di lang para views, para sa ngalan ni Kristo. Sa kalibutan nga puno sa kasaba, dagang istorya, dahang drama, pero naami tuyo, klaro o pinuod. Ipakita si Jesus sa matag sulod. Dili para sa fame, dili para sa ngalan, kundi para sa kahayag.